May buntag sa Usa ka mayong buntag, as usual, Lord's Day, iyan ni sa Ginoo. In our gospel this morning, controversial kaayo, confrontational kaayo about the teaching of Jesus. In our gospel, why did Jesus offer himself as food and drink? As Jesus offered himself as food and drink, the Jews were scandalized and the disciples were divided. Dito unang panahon na ingani. Karon naagi hapoy ingani. Some churches don't even believe the body and blood of Christ only a symbol. Pero ato ning timan-an nga mahimong legal ang pagdawat sa atong sa lawas ug dugo ni Kristo pinaagi sa gitawag nato apostolic succession and the lineage from Jesus down to us right now. Importante kana nga linya. Kung wala kana nga linya nga dili gikan kang Hesukristo hantod diri ni ani nga simbahan, then it is a fake. Kay daghan na maghimo ani kay dali ra. Sa ako nagingon, Jews were scandalized and the disciples were divided. Why? Jesus said in verse 56, ang mukaon sa akong unod o mainom sa akong dugo, magpabilin din kanako o ako diha kaniya. It is a hard saying. No? Lisod kaayo sabton unless you understand who Jesus is. Amin ba ta na? Masabtan nato si Hesus pinaagi sa pagdawat nato nga siya ang manluluwa sa atong kinabuhi. God said, be born again. Unless you can understand the kingdom of God. Pero daghang kay mga born again, di ka po kasabot, ani? Kulang sa gitawag nato nga pagtulunan. Unless akong gisulti, you understand who Jesus is and why He call Himself the bread of life. Jesus make a claim only God can make. Siya rin makaklaim man walay lain. Siya ra makahimo og walay lain. He is the true bread from heaven that can satisfy the deepest hunger we experience. Fulfillment na to si Jesus sa atong kinabuhi. Our human being na ay usa ka bahin. There is one part in our life that only God can satisfy. Amin ba ta na? Dili kwarta, dili auto, dili dagang kwarta. But only God that can give to us the peace, the joy that surpasses all understanding. Kalipay. Nga bisag wa kay kwarta malipay ka. Pero kadaghanan sa tao karon, kung kwarta di malipay. Kumusta man yung sister mo kinabuhi? Mori gihapon, purdoy. Magpabiling yung ka nga purdoy. But, atong i-expand gamay, ang gitawag na to nga Yukaristiya. No? Now, important when we receive the Lord's table, we unite ourselves to Jesus Christ. Mo ning gitawag nato nga supernatural food is healing both in our body and soul and strength for our journey heavenward. The question is, do we hunger for the bread of life? Morning question. Kaya kung hunger kita sa gitawag na ito nga bread of life, daghang membro na ng simbahan nga wala naman nimba. Why? They can hardly understand ang lawas ug dugo ni Kristo. Jesus offers us abundant, supernatural life in heaven itself. Gi-offer niya abundant life.
pinaagi sa iyang lawas o dugo, but people refuse. We refuse, but we can miss it abundant life and supernatural life. To refuse Jesus is to refuse eternal life. Ano ba yung isulti? Ang mukaon sa akong unod o mainom sa akong dugo, magpabilin din ni kanako o ako diha kaniya. Usay makonsumisyon ta nga na inamatay na to mga loved ones. Pero wala na sila mamatay. Tungod sa giingon ni Jesus, eternal life. Ang umay nagtuo nga, kung patay, patay na. No. Hebrews 12, we are surrounded by cloud of witnesses. Karon magmisa ta, present akong nanay, present akong tatay, present si Bugart, si Doktor, si Mamson, Janila, isa pa, daghan. Di magot ta mo tuo, binatog patay. Pasalamat ta nga tuwa na sila sa langit, uban sa Ginoo. Amen ba ta, ana? But we refuse. Gusto kita maghilak-hilak. Mingawon ta, yes, that's true. Mingawon ta, pero angay ta malipay because they obtain the eternal life that God has given. Nagpakamatay ang Ginoo tungod sa ato mga sala. Walay sala nini kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo. Why we dwell always on sin? Kaday tao nga na disgrasya, ay makasasala gyud na. Isikin sa mga nga mo judge. Nangamatay bitaw ko mga kuyo nga obispo nga dungan may pag-ordain, Bishop Dick, Bishop Lily. Ay, pari sa Davao nga paraspod. Bishop, kamay-kamayan ka na naan duha o. Apas ng kuno dito. Mga to sa Kaskalibos, suslisod ka na Bishop RAYMUNDO, mamatay nga naman, masamang damo. Mga joke, ana ba? Mga joke na, pero di makaangay maulit, ana. Okay. Mga close, maghihapon ako mga tao. Now, to accept Jesus as the bread of heaven, it's not only the life of spiritual nourishment for this world, but for the glory of the world to come. When we approach the Lord's table this morning, what do you expect? What do you expect? Sa pagdawat, sa lawas og dugo ni Kristo, tubag si Father, answered prayer. Amin mo ana. Next is healing. Kaayuhan. Mo gaya karon before sa after sa worship mag-healing ta. Mas powerful ang Eucharista rather than people who prayed for you. Amin ba ta, ana? It is just an agreement. Naglehan sa pare o ang deacon o ang obispo. Assurance lang na sealing the healing of God in our lives. Pardon. Ipasaylo ta and rest for our soul. Healing broken relationship. Healing in our finances. Amin ba ta, ana? Mas magwapo gyud atong finances kung musubay ta sa pagtulunan sa Ginoo. Usang pag-ayo sa finances nato kung dili sa ta muhatag sa atong ikapulo. Amin ba ta, ana? Ang ikapulo, ang bahin na sa Ginoo, iyan na sa Ginoo, dili na ato, ayaw na kan-a. Kaya kalibang, ragyapon na nimo.
Pero kung naa kay gitanom, naa kay anihon. Healing in all areas of our bodies. 3 John 2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prosper. When Jesus said, I am the bread of life, people were confused. The more they were confused when Jesus said, those who eat my flesh and drink my blood. Nisamot ang confusion sa mga tao. But those who receive must have deepened their faith. Katong na-receive, nitubo ang ilang gitawag nga pagtuo. To someone without faith and no basic understanding the teaching of Jesus is shocking and unbelievable. Sa pagtulo ni Hesus, ani daghang kayo nag-shock o unbelievable. Lisod man kayo na. Dapat dili ta parehas sa mga tao nga nalibog. Amin ba ta, ana? Until now, kung nalibog ka sa pagtulunan, if we attempt to the teaching of Jesus using our human reasoning, we never understand. Amen po mga na. This is my body. My body. This is my blood. Those who eat my flesh and drink my blood. Usama mo diya, carnival. Using our human reasoning alone, we never understand. When receiving communion, the body and blood of Christ, some come forward, distracted, even disinterested. Distracted. Na-distract ang mga tao nga receive kasi malingi-lingi. To'y nag-spaghetti dito. To'y siksi dito. To'y mabuo kay sanina nga pag-ingko nakita na pante. You will be distracted with this. Agod, kamo mga babae dito, pag tarong mo og sanina o karsunis ba mo, other. Hindi kay kuwang og 2 ka metros. Budre na ay distracted, daghan ma-distract ana. Now, I'm not condemning you. Hindi ko condemn na kay maning usok karon, pero when you come to the presence of God, sabahan nato na nga eksaktuhon nato. Magparte ta, okay ra. Pagbra o pagpante na, may problema. Parte man. Distracted or even disinterested. Paying more attention to others around them than the Eucharist. Pagdawat nato sa lawas o dugo ni Kristo, ingkod ampo. Amin ba ta na? Ayaw pagtabi. Padulong pala rin, tabi na, sabat na kayo. Dili tayo makadawat from revelation from the Father. Kanang bahina. Or, move forward lang ta. Out of habit. Uy, ito naman sila, di sunod sa ko. Sunod-sunod ba? Ang kalawasan ba personal? Amin ba tana? Kaya sa'yo, mga tao manimba. Manimba kay tuwa akong best friend to as simbahan. Ano ba nagtuwa mong best friend? Kung asa ka gitanom sa iyo, bloom where you are planted. Amin ba tana? Tubo. Kung asa ka gitanom sa Ginoo, di kay balhin-balhin. Kano, mamatay man ang tarom. Sige, balhin-balhin, di ba?
Tanong bito ko baliti dito sa nakan, wanay balinay. Bala na di. Sama na yung bishop, paabangan ako na pagdako. Hadlok ba ng tawag baliti? Nagtanong ko baliti, doon ka buok. Dito. What's ang importante ang baliti? Makaproduce siya og tubig. Sa ako nagingon or forward out of habit, nisunod lang tadana kay naa sila. To some, is only a symbol. But most important, we come forward with deep spiritual hunger and thirst for God. Natay kagutom, hunger, and thirst for God. Receive Him in faith. Amin batana. Nawata ang lawas o dugo ni Kristo. Pinaagi sa pagtuo. Ngayang giingon, mao kini akong lawas o mao kini akong dugo. Ang mukhaon niini makabaton o kinabuhing walay katapusan. Receive Him in faith. Love Him. Higugma siya, laong nga paghigugma as we consume the body and blood of Christ. When we allow our minds to engage the mystery and teaching of Jesus, this is how we approach the communion. Eucharist, believe it with all your heart, and the Eucharist will change your life. Amen ba mga anak? Yukaristiya, makapabago. Miski ikaw daghang kayo mga sala, pag Yukaristiya, pirmi. Amen ba mga anak? Go to the table always. Once a week, go to the table always. Dili nilisod nga pagtulunan sama sa mga tao nga wala makasabot ni ini. Pero kita nakasabot na adiha ang kinabuhing walay katapusan. Do we believe on that? Muna atong baruganan. Di lang ka na baruganan, maunang pagtulunan nga gihatag ni Hesus Kristo sa atong mga Kristohanon. Ano ko sa paghuman sa communion kung wa kay nalis sa paghuman gutumon ka, dapat di ka gutumon. Amen bata ana. Powerful gud na kaya itong ikaon. Pero paghuman gutom kayo. Usahay nga naman ko. Meaning wala sa akong buot. Nagigutom ka. Why? Because it is the nourishment of soul and body. Important for us to receive the sacrament and the body and blood of Christ. The wata. When you are not a member of this church, go to the church that believe in the body and blood of Christ. Amen bata anak. Usayo antay gamay ra man ta simbahan. Go to a church, Catholic church, where they offer body and blood of Christ. Dini wala ko i-deny. Bisan pa ang makaibaw nako nga nay mga sala, di na ko na i-deny. Kay it is not for me to judge that person. Sa pagdawat niya, bisag unsa ang sitwasyon, mao tong sitwasyon nga makaayo kaniya. Amin bata ana. It will bring healing in the lives of the people. So dili gud ta mo miss ana mga butanga. Mao kanang ebanghelyo ug gihangyo ang tanan sa pagpanindog.